Ako ang pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Ko ang pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. Sultihon. Okay. Kumusta ko tanan asap kita always say aparel. Mga importante nga itong pagpanlangin umas naman sa itong lawang magagawang Lord. Thank you kayo. Si mangyata ka namang grasya Lord. Sa matag adlaw nga mong giyanggap. Diya ka namang giyatag diri ka namang aming katawan sa tibok kalibutan. O mga magipangin Lord. Kalinaw sa tibok kalibutan. So, salamat kayo. Tabang nga minini. Salamat again sa atong grasya nga mangyata ka namo. Lord, thank you, thank you. Bueno, suwatan po karon itong katagan ng pagtagad, no? Pinada kinis usa ka lalaki, may patago lang siya nga ng loloy. Kinigibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan ng itong sinder, si Loloy. Dili ako problema ba yan sa akong subra ka pala utang nga asawa. Nga nakahatag na kung dakong problema ba. O kung nga no, yung nugod ani ang nitabo. Magmayabag na ako sista. Daghan kanong bakante sa atong mga babae. Kabus ramain taon ang atong mga lalaki. Ayuhag yun pagpili ang atong mga binati. Aron dili masalin sa itong ugsap puti. Haluju, imo na balang intang riyan. Hello, urbida nga amahan. Di ka ba manoy ninday? Nakita sa lantay, nagutas o minatay, naghandong kaninyo, haluju. Bum bum bum, haluju. Ayo! Bum bum bum. Ayo! Uy, Busingis! matay May buntag! no. Uy, do, o saya to, do. O saya na kayo sa buntag, do. Ah, sir! Dako, sir! Limaningil ko, sir! Uy, kumahay ka sa buntag, do, no? Dali, sodre. May buntag, sir. May buntag yan, niya ka, kay maningil ka. Oo, sir Busing. Tempa-tempa ka lang. Murag, wadyo ko kinundog na nga may utang ko, do. Unsa man na. Kato din inyong gikuha nga rice cooker, sir ba? Rice cooker? Wa mo ko hinumdum ng utang og rice cooker do. Ah, ko, sir. Di man ikay nangutang na ko, god, sir Busing, si Maman. Ang ma'am. Imong wansawa ba, sir Busing? Oo, sa? Oo, si Ma'am ba? Katong kulot og buhok, nga tulid og ilok. Tipa kay. Tipa kulit og buhok akong usawa. Uy, Di, tulid man yung ilok sa kabalhibos ilok. ay lagi di na kulit og buhok akong usawa ay. Instead nagbuhok. Mo ba? Straight yung buhok? Nosi! Oh. Nosi Balasi! Uy, nakapila ko. Uy. Sino? Sino ba sila? Si, paano? Sa pagita? Di mo na ako. Asawa na ni mo? Naray! Ma'am! Di na ako Oy. usawa oy. Ha? Ano Ubida. ang nasaba man nila? Malagi tayo bisita lagi. Ah, Alakring, Oh, sa problema? ikaw nang nagpakung sa imong buhok. Ay, udong, oy. Oy, hala, ikaw man di ay ni. ako bitaw ni ma'am. Maningil ko sa imong giutang nga risk cooker. Risk. Ah, ito yung ikuha sa ma'am ba? Hala, wa para ba ko ikabayad doon kay wa pa man ma-release ang akong loan? Huh? Sa ka ba? Idol ko rin nga mikuha ka rice cooker, Lukring. Udong, ni kuha. Aron di na ta magsigig palit og butane. Unya ang kanon baga kay dukot. May lang rice cooker, ang sa to rice cooker kay dili na mo dukot ang atong kanon. O kaparis lang mo da. Ngano Pero ka? ano magkasulti na ko, anak? Saan ako pagsulti nimo kuha man ka dire? Ida uli na, oy! Ha? Iuli na! Ah, sir, unya na lang. Wa mabang kamoy kabayad. Unya lang. Dili ko anak. Dili ko gusto mangutang na ako kasaway. Ngawa ko kibaw. Basta kayo uli na! Pero dong kanang Iuli! Ako ma'am, air fryer lang niya ikuha ma'am.
Dari niya lang. Ikaw ba? Nasa ganang pangutan ni mo nga, di ka magpibaw na ko Sige lagi pagbalik-balik sa. Unsa lagi na ko pagpahibaw ni mo nga wa man ka. Ano nga ito ni mo nga ako sa man ka? Unya kung mapatama uli, mabaw ko guwat. Lisod sa akong balibaran, maunahan niya ko sa uban. Di ba nagsabot naman talukring? Ha? Nga di ka mangutang ko di ko may baw. Nung unsa ka pinunutang yung kagwanga ka da? Sige na lang sigsaba din, sa baan mo tuan nagiuli na to ng rice cooker. Sab niya ha? Sab niya. Pita. Sige, suka din dito. Sab nang sudan mong palit. Hipon o buwad. Sige, suka din dito. Anong naon ta? Ang saan ako sukaron dito? Wala ka maglungag. Naglungag. Unya, ha? Nami mo magkausay sukaron. Unsa lagi ako sukaron nga wa man tay kaldero? Ingo nga, nakalungag na ka. Nagkalungag na bitaw ko. Unya, unsa man? Wa dito ay katong gidaas pa ni ningil. Unsa? Ano man kang ihatag ang rice cooker? Tuwa na dito. Tuwa ma to nilungag dito. Mo may akong gilungagan. Bungod sa ito eh. Inday. Wala ni mo hawasan ka nun. Olo, yung suro ko paghawas ka na ratol, man ko kaisog ka magkaayo. So, mananaturon. Aw unsa pa, lanlana ng hipon ug buwad. Bungod sa ito eh. Dong, mulakaw sa ko ha. Uy, naunsa ka uy. Kasiga gud nimog mata. Kinsay di mo siga. Ikaw ko no. Ya? Ikaw ko nga. Nalalaga ng hipon buwan. Sana nako. Wa unta to nimo gipauli ang rice cooker. Busog unta kay taron. Hilom di ay. Ako pa'y mahaya ni mo da. Ay paminaw ha. Ay gil pangutang nga di ko may baw ha. Kay kung mangutang nga di ka. Ha? Nga wa ka magsulti na kudaan. Di ko bayad na. Bahalag ipapriso kanila. Dong, Recorded by X Thunder Gaming. Makasapot niyo sa akong asawa. Kaya bisa nung ibaura nga di mangutang nga di ko kibao. Pero mangutang ng yapon. Unya to. Pre, Loloy. Oh, pre, nasuro man. Pre, imingaw lang ko rin mo, pre. Ihabag ka, pre. Kalusam na galabayot, pre. Isuroy talaga, pre. Close, Mary, pre. Hay man. Naman, pre, nasod. Di ay. Usa man, tagay ta. Hadlo ko man tagi. Na, dawas ko lingaw na. Kita kay magkuha ko kwarta. Kanila, pre, kanila. Ay, pre, dahan ka, pre. Bisita god. Lain kayo nga bisita mo yung ato pagkaon, pre. Bitaw sa no. Ako, Maura. Sige, sige. Sige na kung balik ka rin. Pangag silog. Kita, pre, kayo magkuha ko kwarta. Pisto lang da. Yeah, pre, sige. Ano yung natas ko sa pangino, pre? Okay, pre, okay. pre. Pre, naara mo gundi ka diha. Kining pre. Katong akong huwam ni mga sa kalibo ba? Karon lang tong Sabado pre ha. Ganun. Ingon ka karoon ka mo bayad. Bitaw may ako ron, Mary. Oo, lagi pero unsaon nga naapikihan manggugkuron. Uy, kay gisiguro manggud nako ang maintenance ni Luloy. Mao ba? Oo, lagi pre. Pero, pre, ay sabat ni Luloy iniha. Ay lang siya sultihin nga may utang ko ni mo pre. Okay lang, Mary. Kamusta mo nga, Mary, ha? Basi karong Domingo pre, kay sweldo man niya ini ka Sabado. Oo ba? Sige, no problem. Salamat pre ha. Alag sa pang Luloy ha. Kay nang ay sabat ba nga nangutang ko. Okay, Mary, okay. Sige, salamat ha. Pre. Magpalit sa kog. Day. Ano mo ka day? Plitimig biyo dito, be. Nya, apil na sa apil na sa among sumsuman, day. Unsa man nga sumsuman dong? Okay na, bahala dito. O, day, sa klibo. Pila man ka botella ang kaliton? Upat lang sa kabutilya, day. Nya, sumsuman, pre. Okay dong. Pre, diyan sa tamo pre ha. Sige, Mary, padayon lang. Pre, istorya lang sa muli pre. Okay, Mary. Pre, Pre. okay rin mo nga. Siya ba, okay rin mo nga, mo inom ka, pre, okay rin siya. Okay na, pre. Okay naman, pre. Wala kay bawal, ba, pre? Awa man, pre. Nga naman, pre. Bakit ba kay bawal? Kay maintenance. Maintenance. Oo, man. Wala kay maintenance, pre. Si Kuan, Kinsa. Pre! Dong, darang beer dong Onya inyong sumsuman. Kanila gyud adobong kinupusan. Wa may na maligag dito manok kanilang. Okay rin naman eh. Unsa man, dili ara ko nimo kutasan man ka. Yung dagan kang palit. Uy, dagan ko. Nagkutasan ni kag maayo. Bukat magud kining beer, oy. Pulos pa rin mga dagko nya upat pagi ka buok, bukat kayo. Hindi ba namin ang dubo kay kanang kinupusan ka atong adaron ako bi. Wa ka mga isuka ni. La nalimot man ko, oy. Na, sige lang. Ako na maghimoy. Biya na ni, kadit pre ha. Ako sa butas pa tuloy atong susuman pre. Sige, pre, sige. Mari, ingon ka na i-maintenance si Pare Loloy.
Ako gipangutana karon. Wa man lagi. Ay, ang vitamins ba ang buto kong ipasabot? Uy, namna siya maintenance ng vitamins. Pero kanang tambal, wa. Oh, mao ba? Imong gisultihan si Loloy Pre nga nangutang ko nimo. Oy, Aw, abi na kong imong gisultihan. Bisultihan nga unsa. Nga may kanang niya. Aw, kanang kuan ka lang. Sa. Saan ka di parimake? Iahak si Miat man. Tinuod eh, pre. kani pre, alag ka lang pre ha. Nang hali mo na ko marina ko ba kay kinahanglan ko na kayo niyang kwarta niya. Karon mo iyang saad mango. Ha? Mauding hasuroy ka nga rin, pre. Usap po na pre, pero ang ako yun, sorry ko na ako din ikot, mauragod. Mao ba? Dong kanang... Ay, lang ko sa... Bidaya sa kini nga, bidaya ni pre. Sideline lang sa diha. Kini, pre. Ano sa may giutang sa kong usawa ni mo, pre? Kuan, kining, mari, wajah ko Kung ka na pre nga. Piat ano mari? Pero sultihin ko, pre. Usap tanga. Kung ganun nga ka, utang ni mo ako usawa, pre. Mari, sa ko nag-ingon mo, ko sa ani ha? Ikarugod mo, resipya pag sulti. sige na lang, Pre. Buko, Pre. Si Miat man. Ang pinuod pre, kuan, mi ani ko kay maningil unta ko. Unya ikamay ako na abtang dinis gawas, pero ang ako gintuyo tama utos maray kay maningil lagi ko. Unya karon nilakaw man ka suod. Mao nga bitong nga pulis sagkalit sa kong gilid, unya ako siyang gipandilan. Ningon siya nga karon na lang ko ng Domingo kay Sabado may yung sweldo pa. Umato niya nga napikihan ko no sa karon. Kay lagi, pero na mo kuno kay maintenance. Usa? Patay ko, ani. Usa pa, pre? Pre. Biyaan sa tamo, Pre, ha? Kay maglabas ako, Pre. Uyaw na, pre, ha? Laba? Usa ba, labahan mo katong tuas para doon? Ano yun, pre? Kuan pre, kining miingon ra siya nako nga dinilang ko nung pasabao nimo nga may utang siya nako. Di ay, ha? Sige, pre. Puspon na nga, usalin na itong inom, pre, ha? Puspon na ni. Sige, naaraman ng biri, ha? Nya, ha? Magpalit yung naglaing susuman, ha? So dili na lang ta mag-ili. Dili sa pre, sunod na, pre. Kay may, kasuhol pa ko. Sige pre, muli lang sa ako. Saon wa mo ko nadagod kay apiki mo kanu kuno siya di sa kabayad karon. Sige na, pre. Ako yung bayad na. Wa mong kukumpir. Bawaan na, good. Sige lang pre, okay. Bumalik lang ko ha. Ari sa kumari. Nakaw na, eh. Tana, sud. Kanang dong, kanang... Tana, sud! Recorded by X Thunder Gaming. Dong, sorry na, Dong! Dili ka makabarog diha. Tungkol ka di ka sulti sa dinora. Kung kinsa pa ang imong ipugutangan, ha? Kinsa! Wala lagi, Dong. Si Parimakira. Unsa mo itong kapili? Di balibad ba ito siya? Giparinyo ko nun niyang kwarta. Katise! Buwan na ito katisi. Wala naman to. Siwa nga. Nangil to gapon. Ang angwa pa man to mabayri. Nga ngayon mo kagakuan. Wa na to. Unsa mo to? Wa na kay nahurutan man na to kaon. Gini mo eh. Kinsa pa? Wa na. Siguro ko? O lagay, wa na. Si Ricky. Wag kayo utang Ricky. Katinga Pio. Wala man na siya magpakuha og PO kay na bankrupt. Siguro ka wala. Bantay. Wala lagi. Ug naa pa. Usaw ta ka. Lugos ako. Hilom. Maliw kayo kada. Bantay bitaw ha. Makadungga di ko nga naa pa yung ningil nimo. Pida. Dili lagi paludhol na ta ka. Ha? Igae to gyud sa kawas. Gait. Ano ka na maningil nimo magtapok nimo. Ug dili ka na jud makaikas nila. Bahala ka na. Dong. Lukreng ni nuktok. Ikaw lang abli dong. Galabad akong o. Galaba di mo o niya. Idan, nakamahikap siyan. Ikaw mo lang akong tiyan, Pin. Sakit man. Ilagay, koniktal ko taon. Kadiot, nana. Siya to, Brad? Sir. Ibalhin ko linding, sir. Aray mo ilinding ka pa ni, sir. Naghatag ka ning 2 liter gikan sa among legal office ba para kang Lucrecia Kimpang. Okay sa to, sir? Impang-umpang. Umpang? Umpang. I-receive lang ko ani palihog, sir, be. Pita ni imong naong dug, di mabisit, magkunin balik-balik, magkadini. Ay, usa may giutang niya ko Sabado. Gilod sa kwarta, sir. Jismil yang gilod. Duhar man sila. Kaduhar man siya mo bayad, sir. Taon. Kanton ka ruwan na magparandam. Unsa? Magiman! Lukreng!
ako problema. Kay bisan giunsa na kong disiplina akong asawa, mangutang yun. Saan ko man ni siya? Unsa may akong buhaton ni akong asawa? Ha? Prisuhon ko ba lang kani siya sa among bahay aron di makapangutang? Alihog tabagi ko ninyo. Unsam kung kamo absultihon, luloy. Kuya Gili, good morning! Ay, bantag! Ate Jade, good morning! Good morning! Para sa mga good morning para sa mga mama nga padayong nipalit sa Don Pepe Tablia. Padayon. Salamat kaayo kay taas ang energy sa mga bata. Happy sila permi. Unden? On then ang Diamond Food Trade Incorporated nagama og OBM Special, Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Lami kay mapalit sa grocery store. Okay, thank you kayo. Salamat kayo sa mga tao ni palit sa ato ang Dugpipi Tabliaw niya kaning OBM special ug ingon man kining ato ang Tasty Fish Cracker ug ingon man kining Paulitos Macaroni Special. Macaroni Crunch. Ang macaroni crunch. Lami yun kay na nato dadon sa asa tag biyahe, magsuro-suro ita. Brakay ta sa ato ang mga kabayo or unsa pa na diha magbarbaw ta na lami kay nang kanon nato bisag asa ta padung. Ug sa tanan pong mga tao nga namalit sa Happy March. Thank you kayo yun sa mga namalit sa Happy March. Wando na kulod tabunok. Og sa maktan kay barato ra kayo ang ato ang mga baligya diha suba ng krisis nato diha. Og sa mga tao sad ni former Kapitan Jude Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning ni Buria Kap sa tanan. Og labi na gyud sa opisina ni Kuya Nick Pipito nga ang mga tao Kuya Nick ang iyang ipainom mao na ang Said Panyawan Coffee Mix nga ori the best gyud kay nato gibnon. Kun mo trabaho ta mao na yung makapalansik nato. Bisag unsa orasa kamo inom ana pwede usa or kaduha. Basta doon na kayo mga trabaho inom gyud ang Said Panyawan Coffee Mix kay kondisyon kay ta nindot kay atong panglawas ana. Nya panington ta tungod sa ato ang mga ingredient nga pagsagol ana. Purti daghana kondisyon lagi ka suway na ninyo ang ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, thank you kayo ninyo diha Kuya Nick Pipito, basta Toledo Kuya Nick Pipito, Dog JR Pipito. Vice Mayor Choy Asnar og ingunan si Ricky Asnar, si Ryan Gangkimong customer ang araraw. Ang kaduna itong maduol diha sa opisina ni Vice Mayor Choy Asnar. Ang mga tao nga sayon kay natong doon. Ug sa mga opisina pod sa tanang mga konsehal diha, labi na ni konsehal Lester Daan sa Talisay. Salamat kayo. Mayor Sabsag Gulyas ug Ma'am Maria Gulyas. Thank you. Ate Bes! Okay, og ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumad. Nag-maintain ka raw ng 7 yawan herbal capsule. 7 yawan herbal capsule with garlic. 7 yawan herbal capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom ka, kaadlaw gyud katulos sa usa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa inyong pamahaw, inom daan ko sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto ni mo maghapon, usag hapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong inon, una ka magkaon sa imong paniudto. Maghapon inig pa ni hapon ni mo, inom na sa gadaan ko sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na na problema, bahay na ning kidney o UTI, di na mo anging mahadlok o mabalaka, tungod kayo na makatambal, makaayo, makapalibyo ang atong debate bahay na ning kidney o UTI, kinimawang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong inom kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan na mga kaisuna nga migamit sa to ang Said Glenn thank you kay inyo tanan. Salamat kay sa paghimo yung number 1. Sa number 1 nga plus sa Said dili sa Kabisayan ug Mindanao ang Said Glenn oil nga tinuon mo tang sa to ang panuot pamaol padakit sa kalawasan Baricos Beach. Katul guto sa kabataan dili kay pagita sa dinggi. Kun manghaplas ta sa to ang Said Glenn oil nga anhara mapalit sa
sa butika, di ba ko yung Tinuod Gams, tinuod ginagams, tinuod ginap. Sa butika rin kita mga ingala. Amo ginang balik-balikon, aron di kita masipyat. Bahala lang kung saon na ni basta. Wa gid na ibaligya sa gawas Gams ha. Ari ra kita makapalit sa atong tinuod nga haplas sa element oil sa butika rin gid mahigala. Butika. Lumi. Kay lisod kay panahon lo na ha. Ipaki kita pakan tas kidney ni. Ipaki. Ya kidney ba dinggi day. Amo na mahigala. Ari ra kita sa butika makapalit sa tinuod nga haplas sa element oil. Unya dili sad ato sa Facebook na sa Gams. Alita sa page sa Seed Marketing, unya Panyawan Herbals Incorporated. Ha? I-type na to ang Panyawan Herbals mga igsoon. O kayo kalimot nga to i-like ang page mga igala, makita dito na ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po na to sa Shopee mga igala. So, ato ta mapalit sa Shopee basta layo tas butika. O dol ta, arli tas butika mga igsoon, kaya naragod at tinuod ya, butika ragod og sa Shopee. Ha? Sabuta, wa gina baligya sa gawas ha? Thank you. Unya mo grita Gams sa atong kailang tigamitan yun Gams, tigpaminawan sa atong drama Gams. Okay. Si Bibi Albanyo Quizon. Aha. O siyang banang nga si Henry. Nya sa Ingson nga tuwas gawas sa Titing Albanyo nga tigpaminaw sa Facebook o sa kuan ba Gams? Sa live siyo. Nya si ang Phoenix Sound and Lights today Gams, paminaw sila tag-iya Gams. Si Phoenix Sounds and Lights. Aha. Oh, si Phoenix ha. Nya ako na balikon si Leo kay gusto kay si Leo na to magduwag billiard si Leo ba billing ba yang sounds billing kulina ba ato balikon kay magamit ba yan. Og labi na gyud ni Rami og ni Dayan. Thank you mga igsoon. Okay. Thank you ninyo Tiram sa imong Salamat, asawa. guys. Salamat. Bam! Celebrity Konting Biyoriso. Ayaw kami pakalimot ha, mga bata, mga eskwela, mga ligog sa'yo, gamit na itong Celebrity Konting Biyoriso. Ilubin na itong mga may problema sa tubig, gawas na magatang taon na kung kadlaon para moagas, managob. Ay, pagkakapoy yung taon, way tug, magbantay mo sa moagas ang tubig. Ni ang Celebrity Konting Biyoriso, pwede glutathione lang, papaya extra, kanulang sa natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Dili kini ingnon ta pugis-pugis, kutis artista, kutis porcelana, younger looking. Doon na gani katol-katol, doon na ba kayo murag blackheads or whiteheads? Sa Celebrity Konting Beauty Soap, ayaw mo lang tayong kasuroy-suroy sa kadanan, ha? O tana naman sa butika para original ang inyong mapalit. Thank you! Okay, yun yung mga igsunan ng toxin. Mauni mo daot sa blood cell sa lawas sa tao. Ang blood cell sa lawas sa tao, importante kay mauni tigatod sa oxygen nutrients sa tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ani masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, tubal pa na itong balatian. Mauna nga kinahanglan mo inom gyud G-Detox. G-Detox natural capsule. Kaya usa kini ka natural nga detoxifier. Natural nga rin, tigwag tang sa balatian. Puno sa nutrients nga mauni makapaligon sa atong vital organs. Ang atong pag-inom, usak kapsula, usak ka oras, di pang kamukhaon, mura rin maintenance. Pero doon na kay balatian, kinahanglan katulo kayo nung buntag unto hapon, duha ka kapsula, usak ka oras, di pa kamukhaon, imna na itong walong ngadto sa dusi ka basong tubig, matag adlaw yun na. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan, o mahinungdan sa imong balatian, o garon lingkod kanunay, atong vital organs, inom kita matag adlaw, G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog number 1, kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karugad lawag. Ang center na to, kaning si Dudong Loloy. Luloy. Ang problema ning Loloy ito, Pres, nakutak ko sa niya kinahanglan yan yung sulbaro niya. Ano naman? Yung asawa pala utang kayo. Oo. Grabe ka pala utang. Ano yung problema ni Ate Pres, kaya pala utang kayo, daghan kayo maningil niya, puli-puli lang kayo paningil, Ate Pres, kinsan lay, maningil. Baita gula ng palautang tinusa. Pero hinoon gulyat, mangutan magutang tao kay di usay i-cash ni mo di man ta maka kuha kay dakong kantidad mo nang kinahanglan ta mangutang para ginagmay-gagmay ang imong ibayad kada buwan. Pero di ba Pero kanang sa kuha natin, pala ambot lang ka, nga no, kung magnegosyo ka, yung utang, nagturko, us-us ka din ko, ano, mo unsa? us-us mo ang baligya, tanan, kanang imong gidansya, Kung mangutang ka turko? Ngano man? ambot, gano'n ka na, tingali sa, Tingalig ka ng imong datahan. datahan Di ba lagi. ka na kada adlaw mo? Kada adlaw, data ka. Oo, nya 5-6 yan nila ha. Pero kang mayroon man ka na i-data. Tagpala, panalitan mo, kung ang kag 20,000, pila may data? Buta na to, kada adlaw siguro, Ate Pres, mga 30 nya, 10%. 30 Oh, pesos. pero kada adlaw. Pero, okay raman tingali na. Oh, basta na yung halin mo kuhan, pero huwag kay halin pala nang mangutang-utang 10,000 kada po maligya lang anas daan ba kada mga kanang butang na to kanang mga siyungmay Oo. nya na magiusahay nga way mo palit. Way halin. Way halin. Sige kang gadata. O sige kang gadata.
Tigbak yun eh. Namay ang sa Goliath mga nga dila sa komodata ron kay Mingaw. Yang kuan kay pintungon sa mo pagbayad nga anak kay kabayad mo. Oh. Ha? Tinood ito, Pres. Ang kana kuno mang linding Goliath gikaon na daan ang imong ginansya. Yan siya. Tinood na. Gikaon na daan. Mao siguro na nausor ng order-order sa Ate Pres. Shopee, online? Online? Oo, kanang sana. Murag wala bito kay turko naglakulakaw maningil no. Mo wala pwede mong utang. Nauso na, kanang order ka. Oh, Order. pero cash man na. Good O kas, lagi ka na kung nakay mapundo na barato gamay lang. Barato ra po. Burator sa order ba? Oo. Kung sa pangalan na parcel, ana. Delivering. Online. Deliver Pero na. ba tungkol sa panel nga nasunog nga na mga i-deliver nga mga giorluya to sa? Oh, Mga mga electric pan, Ay, ito masunog man. ang murag ang napasagilan natin Pres na ako yung laptop dito nga di boto or unsa ka. Nag-own ka? Nag-on siguro to. Nag-on siguro to. Pero kung ng cellphone na kung gulat nga ako bisag wala gihikap kabut og tinginita na di ko ning unahan nga mo. Inana. Kuan siya mo. Mukalitag siya. Oo, say tawag ana kanang Mao na kinahanglan gina cleaner imong cellphone ba? vibration. Vibration. Kinahanglan gina cleaner imong cellphone. Balik Download ta. yung tag cellphone nga daw. Are na tong Cinderland. Sige, Cinderland. Kasi ang pangutana di ha. Yung problema yung asawa sa pangutang. Okay. Dire kung ari ka dire sa Efeso 5. Okay. Verse 25, mga bana, higugmaa ang inyong asawa. Ingon nga gigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan niya ang iyang kinabuhi alang niini. Wala problema, ang iyang gugma sa asawa, iyang ipakita. Apan og ari kas atras kas taas, verse 21, mga og 22, mga asawa tahura og sundan ninyo ang inyong bana. Sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Ano mo wa masunod siyang asawa? Oh, apan ang ipakita sa kuan iyang bana, naigugma siya. Kining bana, kining asawa wa dili ko makasabot ko higugma ba sa siyang bana kay maghatag man siya kasakit sa balatian siyang bana. Bitaw. Panglinding, mangutang, di ba pahibaw? Kung ano siya din, kung ano siya din. Sakit pag yun agad, din. Dili magpahibaw siya ba? Oh. Siya rin buot. Oh, dili siya magpahibaw niya. Ang may tagna siya kagulingong trabaho. Okay. Oh. Dili maayo, kinahanglan man gud ug kamong man nagtiayo magsabot-sabot. Uy, mukuha tag ref, muutang tag ref, mukuha tag motor, mukuha para habal-habal para service. Magsabot. Sabot yun. O dili kay mangutang man siya kuan. Oh, kanang order lang ka shopping sa order niya. Why sabot-sabot. Oh, yeah. Maayo ka ha. Kuan man mala ka ba? Oh, mas may man ang magkasinap. Para nako kanang iyahang gibuhat. Kining gibasa na ko ron sa Efeso nga mga bana higugma ang inyong asawa, gibuhat is bana. Mga asawa sundahura ug sundan ninyo inyong bana. Wala gyud niya ni matahod, wala gyud ni masunod. Ang imo ani nga pitulon gyud nimo mga asawa, mao gyud buhaton ani. Tinoda. Oh. Karon di ma-prison ra bang sapadong. Kung daw na kay mga utang nga wala mo bayro, yung priso ka. Ay, mo ko mapriso ng utang. Nanar ma'am, nanay balaod. Kay Oo, magbanad man. Oh. Nanay balaod doon. Nga ang imo makautang dali ka, unya din mo bayaran, stapa may kiha na. Kana tingaling na ikuan kanang anang Pinirmahan. na pinirmahan ka uso kanang dandaan lang inumig lang Wala. mo na lisod no. Alisod na, o may Oo. kulturan. Ang ako lang tapos ang linya ni konsulti sir ang pagganga o badunga gyud na imong asawa kay ang imong kwarta wa man na imong gipamunit sa hangin. Gawas pa sab nga naghatag og mga kaguol nimo maghatag sa og ingnon ta mamauwaw sa dang pamilya kay mag-ingon niya gulat nga unsa po sa bana buot mo lang putanan unsa ka badlong siyang asawa. Mao gyud. Oh. Pananglitan ibutan to og dili gyud kabayad makihan ning asawa, mapreso ning asawa ani. Priso gyud. Priso gyud na. Aw okay sa normal bata siya. May papiso na dong. May papiso na dong kausa. Nya lukata lang. Para maistoryahan mo ba nga undang ng pangutang. Unsa tong istorya na ko ni gulat nga inyong kakita. Ingon niya, uy, bayad ni mo. Kinsa to gulat gili. Unsa to? Ulo mong 20 oy, unsa to? Tatay istorya pa na dunggan. Masa to, wala mo to. So tadi istorya nga pagkita ko ng DSPR, uy, ako ng 20 oy.
Ay, kalimutan ko ano. Ako gingon na tipres ba kay gibasa na ko dira tipres nga gingon dira higugmaan yung mga asawa. Ang bana gibuhat niya ni mga asawa tahura og sundan yung bana. Wa niya mabuhat. Wa niya mabuhat. Wa niya masunod. Wa sunod. Si asawa mo na ko yung pakgangon jud kay pananglitan og kanang pandayunan ni gawas ka mawawa ng asawa. Siyang bana mapilsad. Maduhig sad siya. May pagabam kay gisunod pa ka. Ay, asa? Katong nagrama ta niya, naligo ka sa banyo gisunod ka to. Asa. Ako mag-iaga. Salamat po na natin kulumanon. Kada ko ay paso.